1 Macabeo 13. Nasayran si Simon nga si Tripo, nagtigom og usa ka dakong pundok sa kasundaluhan aron sa pag-ilog sa Judea o sa paglaglag niini. Nakaamgo siya nga kining balitaan nakapagubot o nakapalisang sa mga tao busa miadto siya sa Jerusalem o gitawag niya ang katawhan aron magtigom o gidasig niya sila sa pag-ingon. Nasayod kamo unsa kadako ang gihimo sa banay sa akong amahan, sa akong mga igsuong lalaki ug ang gihimo ko alang sa balaod ni Moises ug sa templo. Nasayod usab kamo mahitungod sa mga gubat nga atong nahimo ug sa mga kasamok nga atong naagian. Ang tanan akong mga igsuon nga matay nga nakig-away alang sa atong balaod, sa atong templo ug sa atong nasod ug ako na lamang ang nahibilin. Apan dili gayud ako buot nga ingon nga misulay ako sa pagluwas sa akong kaugalingong kinabuhi sa panahon sa katalagman. Wala ako mag-isip sa akong kaugalingon nga mas maayo kaysa akong mga igsuon. Wala gayud. Tinuod nga tungod sa ilang pagdumot, ang tanang mga nasod nga dili Hudeo nagkatigom aron paglaglag kanato, apan makig-away ako aron paglaban sa akong nasod sa templo o sa inyong mga hinigugma. Kining mga pulunga nakabuhi dayon sa kadasig sa mga tao ug mitubag sila sa usa ka mga kusog nga singgit. Ikaw na karon ang among pangulo ili sa imong mga igsuon nga si Judas ug si Jonathan. Pakig-away sa among gubat ug buhaton namo ang bisan unsa nga imong pangayoon. Busa gitigom ni Simon ang tanan nga mga sundalo ug gidali ang paghuman sa mga paril sa Jerusalem ug sa paglig-on sa tanan nga panalipod niini. Gipadalan niya si Jonathan nga anak ni Absalom ngadto sa Joppa uban sa usa ka dakong pundok sa kasundaluhan. Gihinginlan ni Jonathan ang mga tao didto ug mipuyo sila sa lungsod. Si Tripo mibiya sa Ptolemaes uban sa usa ka dakong pundok sa kasundaluhan aron pag-ilog sa Judea ug dala nila ingon nga binilanggo si Jonathan nga igsuon ni Simon. Si Simon nagkampo didto sa Adida sa daplin sa patag. Sa pagkasayod ni Tripo nga si Simon mo'y mipuli siyang igsuon nga si Jonathan ug nga andam siya sa pagkigsangka kaniya sa gubat, nagpadala siya og mensahe ngadto kaniya. Gihuptan ko ang imong igsuon nga si Jonathan nga dinakpan tungod kay samtang diha siya sa katungdanan wala siya mobayad sa iyang mga utang ngadto sa panudlanan sa hari. Apan bisan pa niana buhian ko siya kun bayran mo ako og 2,727 ka kilo nga plata ug ipadala mo ang duha sa iyang mga anak nga lalaki aging patinga aron pagpasalig nga dili siya musukol bato kanamo. Inikabuhi na niya. Bisan nahibalo si Simon nga gilimbungan siya nila, gipadala niya ang salapi ug ang duha ka anak nga lalaki ni Jonathan kay dili siya buot nga mahaling ang kasuko sa mga Hudeo. Nahadlok siya nga tingali unyag moingon sila nga si Jonathan gipatay tungod kay si Simon wala man mo padala og salapi og sa mga kabataan. Busa gituman niya sumala sa gipangayo ni Tripo
apan wala mutuman si Tripo sa iyang mga saad ug wala niya buhii si Jonathan. Unya, milihok si Tripo aron pag-ilog sa yuta ug paglaglag niini. Milibot siya agi sa dalan padulong sa Adora. Apan si Simon ug ang iyang kasundaluhan milihok nga nag-atubang kaniya bisan asa siya moadto. Ang mga kaaway nga sundalo nga didto sa kota sa Jerusalem nag-unay padala og mga sinugo ngadto kang Tripo nga nag-awhag kaniya sa pag-adto dayon kanila agi sa dalan sa deserto o sa pagpadala kanila o pagkaon. Giandam ni Tripo ang tanan niyang sundalong nagkabayo alang sa sulong apan niadtong gabiuna may dakong ulan sa yelo ug wala siya makahimo pagtungas sa kabungturan. Busa misibog siya ug miadto sa Gilead. Sa pagkaduol niya sa Baskama, gipapatay niya si Jonathan o gipalubong didto. Unya mitalikod si Tripo ug mibalik ngadto sa iyang kaugalingong nasod. Gisugo ni Simon ang pipila ka mga tawo aron dad-on ang lawas sa iyang isuon nga si Jonathan ngadto sa Modin aron ilubong didto sa lungsod sa ilang mga katigulangan. Ang tanan nga didto sa Israel nagbangutan pag-ayo sa taas nga panahon tungod sa kamatayon ni Jonathan. Ibabaw sa lubnganan sa iyang amahan ug sa iyang mga igsuon, nagtukod si Simon og usa ka taas nga monumento nga makita gikan sa halayo kaayo. Ang atubangan ug ang luyo niini gitabunan og mga pinasinaw nga bato. Nagtukod siya og 7 ka mga piramid sa isig ka kilid alang sa iyang amahan, sa iyang inahan, ug sa iyang 4 ka igsuon. Alang sa mga piramid naghimo siya og tag-as nga mga lindog nga adunay mga kinulit. Pipila niining mga kinulit mao ang kutamaya ug ang uban nga sakayan. Monumento kadto nga gipahinungod sa ilang mga kadaugan nga mahimong duawon sa mga magpapanaw nga gikan sa layong dagat. Ang lubnganan nga iyang gitukod didto sa Modin ana pahangtod karong mga adlaw. Sa laing bahin gipatay ni Tripo ang batan-ong hari nga si Antioco VI o giilog niya ang iyang gingharian didto sa Syria. Nagdala siya ni adtong nasura og dagkong mga kaguliyang. Gibag-o pagtukod ni Simon ang mga kota sa Judea, lakip ang tag-as nga mga bantayan, malig-on nga mga paril ug mga ganghaan nga tinarangkahan. Unya nagbutang siya dito og mga tigumanan sa mga kasangkapan. Nagpadala siya mga embahador ngadto kang Hari Demetrio II aron pagpangayo nga dili siya pabayron og buhis sa yuta kay si Tripo wala may laing gibuhat gawas sa pagtulis kanila. Si Hari Demetrio may padala niining mosunod nga sulat agig tubag. Si Hari Demetrio ngadto sa Pangulong Pare nga si Simon, ang higala sa mga hari, ngadto sa nasod nga Hudeo o sa ilang mga pangulo. Kumusta? Nakadawat ako sa bulawan nga purong-purong o sa bulawan nga sanga sa palmera nga inyong gipadala ug andam ako sa paghimog usa ka kasabutan sa kalinaw uban kaninyo ug sa pagsugo sa among mga opisyal nga maniningil sa buhis aron tugutan kamo nga malingkawas nini. Ang atong unang mga kasabutan
Uban kaninyo gidasunan og mga kota nga inyong gitukod pag magpabilin nga inyoha. Pasayloon ko kamo sa mga kalapasan sa kasabutan nga inyong nahimo, hangtod karong petsaha, o gilingkawas ko kamo sa pagbayad og espesyal nga buhis, nga balayranan pa sa bisan unsang laing mga buhis, nga gipaningil hangtod niining panahon na didto sa Jerusalem. Ang tanang mga Hudeo nga may katakos mahimong magpalista aron sa pagkalagad sa hari. Patunhayon nato ang kalinaw. Busa sa tuig 170 ang yugo sa mga dili Hudeo nga madaog-daogon na natangtang gikan sa mga Hudeo. Ang mga tao may sugod pagpitsa sa ilang mga dokumento o kasabutan pinaagi niining mga pulunga. Sa unang tuig ni Simon, ang bantog nga Pangulong Pari ang magmamando o Pangulo sa mga Hudeo. Niadtong panahona si Simon misulong sa Geser o gipalibutan niya kini sa iyang mga sundalo. Naghimo siya og usa ka mabalhin-balhin nga plataporma alang sa atake ug gidala niya kini hangtod sa paril sa lungsod. Giatake niya ang usa sa bantayan ug nakuha niya kini. Unya ang mga lalaki nga didto sa plataporma misulod dayon sa lungsod ug kini nakapagubot pag-ayo. Ang mga lalaki sa lungsod, ang ilang asawa ug ang ilang mga kabataan migisi sa ilang bisti sa dakong kaguol ug nanakas sila sa ibabaw sa paril sa lungsod. Naghangyo sila sa makusog nga tingog kang Simon aron hatagan sila pahulay sa pakigubat. Nangamuyo sila nga nag-ingon, "Kaluy-i kami, ayaw kami siluti sumala sa angay kanamo." Busa nakigsabot si Simon kanila o gitapos ang away. Gimanduan niya ang mga tao pagbiya sa lungsod, unya iyang gihinluan ang kabalayan nga dunay mga Diyos-Diyos. Sa pagkahuman niya na, siya ug ang iyang mga tawo nanulod sa lungsod nga nag-awit sa mga himno o sa mga awit sa pagdayeg. Gikuha niya ang bisan unsa nga maghimo sa lungsod nga hugaw sumala sa ilang seremonyas o gipapuy-an niya kini og mga tawo nga motuman sa tanan nga mga sugo nga nahimutang sa balaod ni Moises. Gilig-on niya ang mga panalipod sa lungsod ug nagtukod siya alang sa iyang kagalingon ug usa ka palasyo didto. Ang mga tao didto sa kota sa Jerusalem gidid-an sa pagbiya aron pagpalit o pagbaligya bisan unsa. Nagantos sila sa dako kayong gutom ug daghan kanila ang nangamatay tungod niini. Sa katapusan mihangyo sila kang Simon aron hatagag panahon sa paghunong sa gubat. Miuyon siya, gikuha sila gikan sa kota o gihinluan ang kota. Sa ika-23 nga adlaw sa ikaduhang bulan sa tuig sa 171, may dako nga kasaulugan didto sa syudad tungod niining makalilisang nga hulga alang sa kasiguruhan sa Israel nga natapos. Si Simon ug ang iyang mga tawo misulod sa kota nga nanag-awit ug mga alawiton sa pagdaig o pasalamat samtang nagdala sila sa mga sanga sa palmera o nagkablit sa mga alpa, nagtukar sa mga piyang-piyang o lira,
pakanaog si Simon ug usa ka kasuguan nga kadtong adlaw kinahanglan sa ulugon nga masadya matag tuig. Gilig-on niya ang mga panalipod sa bungtod sa templo sa kilid nga nag-atubang sa kota og siya ug ang iyang mga tawo naghimo sa ilang uluhang kampo didto. Ang anak ni Simon nga si Juan dako na karon, busa gihimo siya ni Simon nga pangulo sa tibuok kasundaluhan ug si Juan nagbutang sa iyang uluhang kampo didto sa Geser.